pa rin Jeffrey man eh. Harangan ko ni pagmuagi ni Dire. Oy, pre! Pagdiretso, pre! Puti ka, may gwapo kay service, boy! Unsa man ni, pre? R3? Lah! Gawasan ni mo ani, pre, oy! Grabe ka pa rin, bay! Piling pugi na kay gani ba? Klaro kayo! Kasi piling pogi nga pang habal-habal man ako pre pang negosyo ba pang pamilya naman ako R3 pang nigur pang may pinuang na nga istorya, pre. Walay R3 ka pang habal-habal, pre. Muto panon ko R3 pang chika-chika. Oh, Mr. Lem. Oh. Ayaw kay panundog sa imo haba nga. Sex boy ka ayo mamasahiro ka sa Mindanao. Basta chika. ay nago na i-deny ko, di basa na kay tika. Oy, ako ganitong motor na ko nga bisag gubaon, pero pan-chicks na ko. Unsa na kaya ning R3 nga grabe ka chop. Ay sigsaba ba kay madunggan ta ni Queenie. Bago may nagkintang na ko baski pauli na niya ba. Ano lagi nga pan-chika-chika ni mo. Ayaw ba dili lagi. Akong kabaw ka. Dili ni pagchika. Walay chika makasakay ani kundi lalaki ra. Lalaki na. Oh. Pwede ko masakayan ni. Ay galas go ayaw siguro pre kay mauli naman ko din ako masahiro. Yes. Bago pa yung kinuha sa kumpanya no niya musakay ka. Ingon ka pangabal-habal limon eh. Pakabalhabal ganito pero pauli sa ako siguro ko kay kibobay kang Queenie nga maldita to kayo. Surdog ka ha, di mo ni pan-chika-chika ha. Naong ni mo. Ngisi man ka. Sige na. Ako may bahala, sige na, wala ka na. So saba Wala na. Di lagi naman chika-chika lagi. Dili lagi Ah, pa dili yung lagi. balhabal lagi sa kuha. Ano ko ikaw kay sumo kayo ko ba? Lagi. Ikaw. Ayo ba kay kakao? Kani mo? Di daw man chika-chika pero ang bangko nanimahog lubot sa 16 years old yung chika. Hay! Nalagi ng motor ba? Nakuha na gina ko ba? Muna mo pang habal-habal, Jeffrey. Pang chika-chika man na, di man na pang kuan, pang pasahero. San? Ikaw ba? Dugi na tanag uban. Duda gyapon ka. So san ikaw ba? Sana po ano to katuig. Inga na gyapon ka kung magduda gyapon ka. San kay baw ka kanang motor man ang gipili kay atag na sa pasahero. Di mo ka maguol kay di mo kung pasakay og chikana. Lalaki ra ang pwede mo sakay ana. Atrak sa pasahero. Pagtarong ga, Jeffrey ha. Makaibaw ka rin kung naibaji mo angkas diya. Piling din ka na ho. Susan kay baw ka pag gikan ako sa kumpanya gikon ko uli dito sa balay. Wala na ko ni hapit diretso na ko diri sa balay. Wala ko na masahero, promise. Sure ka? Sure ka, Simutan ayo. na ako ng lubot sa R3. Simutong sa lubot. Simutan ako! Sakto, anak daw, kaysa akong panimot, murag. Oh? Tulo yung kachika ang gisakay anak ba? Nakalagi! Ayo ba? Kumot ka ba? Ayo! Ayaw. Kumot ka rin kinakayo! Kanya daw, kabalo ka? Wa pa yun papliti ha? Nabaho yung kibot! Mong kibot! Mukha pa, Mr. Limaga! Ate ka, Mr. Lem.